igo ra jud mi nakanao guys gikan dito sa taas. Gi-close na nila guys kay dili na nila pasudlan or pasak-an kay naanay VIP nga mo occupy. So pang VIP lang jud itong sa imabaw nga bahin guys. So mapasalamaton pud gihapon ko kay igo ra jud mi nakakatkat dito, naka picture taking ko dito, and then nakatambay-tambay mi kadiyot dito. So nakalanghap-langhap og fresh nga hangin kadiyot. So pag naog na mo naapay daghan gustong mukatkat pero gi-close na jud, bawal na jud. So manaog na takay since halos nalibot na pud namo tanan diri sa Liwanag. So didtoan lang sa Pikaskilid ang wala pa namo nalibot. So dito na pud ta padalong syempre. So ingana namang laag ta guys no. So dito jud nato ang atuang laag. Dili jud ta mouli og dili ta matagbaw sa atong laag oy. And then mapasalamaton pud kay ko aning ako ang photographer and cameraman kay sunod lang pud siya sa tanan akong request no kay syempre maura man daw akong kalipay, so support ra pud siya. So bahalag magkabunggo-bunggo na mi diha basta kay mabidyohan ko niya or mapicturean ning kamot pud in town siya no. Achichi aloloy.